Hi mga karon Bell! Happy Wednesday! Mamanukong Wednesday ta karon. Gift din ako sa kong cutie / pag-umangkon. Congratulations to Pia Maxine! Naka-silver medal siya. Of course, congratulations to the proud parents. Why tayo magmarites kay giuna ang pag-guide o pagtulo sa anak after school. Saludo kay ko sa ing mama ni ingon siya nga. Dili ko no isalig sa maestra ang tanang tudlo. Tudluan po kuno sa ginikanan or labi na sa inahan sa balay after school. Aside sa tudluan sa balay, iya paging gipatsuturan. Wow, great parents. Deserve ni Pia nga i-treat. Labaw pa ni sa Jabi. Lami kay ni kay with a touch of love. Kay paborito ni inani pagluto crispy fried chicken. Di mo jud ikalilo nga lami jud ang crispy fried chicken kay di ra nga mga bata may ganahan ani hasta ang mga feeling bata. Kay nakaluto naman ta ani, manaman tag hisgot og scientific name. So kinsay nakahinumdom, i-comment down ang scientific name ani og ang mga benepisyo nga makuha. Another checking of memory na sad ta, so i-type ninyo ang scientific name og mga benepisyo nga makuha aning chicken. Happy na kay si Pia makakita ani, simple but with love. Once again, congratulations Pia Maxine and to the proud parents. Mao kinaron Balgams.